Hello mga kainday, it's me again, Inday Rorna, and welcome back again to my YouTube channel. Yay! So ayan mga kainday, what's up mga kainday, mga kawatatap. Nangaligom may dagat dyan din mga kainday. Akong giputos og silupin ang sabon. Kay mabasa. Dyan din dito at kay hugaw kay dira. Dito aon nila kayo dong. So ayan mga kawatatap, mga kainday, kumusta po kayong lahat? Always say a prayer. Lalong lalo na ngayon nag-ulan na po diri ang mga kainday. Uy, ano ko, tulunan ni kaadlaw, ikaduha din ni kaadlaw karon gahapon nagsugod. Nag-ulan. Nami sa baybay manginha si Jandi. Halidong. Nara si Jandi mga kawatatap. Hi! Hi sa dong. Hi! Alamig! Oh, alamig dito! Oh, manindot pa! Nami sa sabang mga kainday. Mga kawatatap. Sige jud dong nabay ko andra Dali. Lapos ka dito ba? Oh, tara. Paghinay ba? Ay! Katagat ang salupin! So ayan mga kawatatap na diri sa baybay ni Jandi nara. Ninanguan na ay nang isakayan. Jandi dituan nguan. Dire panginas dong. Grabe kini ulan karon mga kawatatap mga kainday ite. Sa Gunson, gahapon nagsugod pa ang ulan, karon hantod ron wa pa na ang mga labunon sa jod, di ba? Pag hinahini mag-ilis kay mga tapulan ba mo mga kaway init karon. Dong diri ata dong. Hangin kayo. Jandib. May sakayan mga kawatatap. Tarong na. Pauban ta ganito daw video ka. Kaya kung kuan pag-ubang ko mga kawatatap tapulan kayo mag-video. Nagay mga sihi gagmay kayo. Kani nara. Tarong ang video ba? Dali. Uy, Ginoo ko Jandi. Na ikaw? Butangan ka man karon. Napulan kayo mag-video. Mamunitag mga kinasan mga kawatatap. Gagmay tayong TV. Gutom din ako.
doon. Ah, dyan din. Nabasa na. Inas ta mga kawatatap kay wala mi sudaan. Gagmay kayo. Pasensya na tatay. Charan! Aduh, maligo na tayo dito. Dagat. Nala si Jan di ba nga kawatatap o nanginhas ba? Tapulan kayo mag-video. Ambot na lang din yung bataan niyo eh. Nagligo-ligo po tayo mga kawatatap. Ay. Hi! Ako si sabuna ako sa cellphone kayo kasi mabasa ang patabang ng langit. Halik dong. Ay, sarap. Dami kay ligo mga kawatatap, labi na kanang ulan-ulan ko, dami kay ligo kanang ulan. Sa una mga kawatatap, bata magikan gisindahan. Mga ligo mi kuan kay mabasa man mi kay magbakas ra man mi sa una no. Magbakas ra mi, magbasa mi ulan, magulan sa eskwelahan, padulong may pauli mga bata ni dili na mo ang kisay makarelate ana mga kawatatap, makarelate ra ng mga kawatatap mga kanang sa probinsya. Kanang diri-a kay mag ulan gani ibilin ang bag sa eskwelahan kay mabasa mang mga gamit so malipay kayo mino kay muulan mag dinaganay ni anang kalsada highway kay
excited kayo. Pagpauli na mo diri mga kawatatak, di basa naman may mga ligo mig dagat. Labi nagmatunong mga kawatatak og kanang kuan. Kanang taom ang dagat. Tide. Na, sabi ikaligo labi nagtangkudan kay tayo. Pero pag kuan nimo, paghawas nimo sa dagat mga kawatatak, arang ka tugnaw. Sama ka ron tugnaw na kayo. Uy, naghangin. Ayan, di mo, nagkurong-kurong. Nagkapangapan dyan din na yung kuha mga kawatatap, oh. Gagmay kayo. Sabi na. Ano na kuha, oh. Ano na, Bing? Butang din. Dagdag si dah. Janti di tao janti. Tas gida Agar. Ayo ta kay tao da. Ha? Kay tao da. Loy. Tabaan ka da. Ala lamig yung dagat. Sarap. Sarap dito. Sarap. Napakaangas. Wow, napakaangas. Dahil kadugan ka. Ayo dong. Selfie. Istorya. Istorya. Wala mga kautatap. Dimrat kita rin ah. Ugon ko. Okay. Kanina na sila kami doon ng lagat. Kasundan ang tukuan. Ako ang dalunggan. Labi kay dire magkuan tampisaw sa ulan mga kawatatap kay sa dagat balon-balon pa din ang dagat mga kawatatap. Ang sarap! Wow! Sarap talaga! Ang sarap! Wow! Ang sarap! Ah! Sarap! Sarap! Tabi-tabi siktik. Mauli namin karong taon-taon mga kawatatap. Taon na, maglahi na kayo. Init kayo ang dagat. Oh, init kayo. Pero imuha siya ko ano mga kawatatap pag imuhawas ka sa dagat. Arang ka tugnaw kay hangin. So ayan mga kawatatap, mauli na mi kawatatap kay tugnaw na kayo murag may padulong diri ang tao. Tara na dyan, Tim. Tugnaw kayo mga kawatatap. Ay tao mga kawatatap. So ayan mga kawatatap, moro ta mong video mga kawatatap, moro ta mong vlog mga kawatatap, moro to tanan mga kawatatap. So ang bitang tanan, always say a prayer and bye.